Hello, kabagis Rita. Hello, Manang Panyang. Ay na, ibagaman kanila kay mo to may nayawid ni Junior. At da dito'y balay, nabartag. Di naman ang mutitang-tang abon nan. Anya, kano man nga aldaw asaan anagaw awid day ta akaanakam. At da nga rod dito'y balay. Bigla mo lata si Munga din. Umayuyawid ta masurunak. Tilay bagbagana. Sige nga rod kabagis. Umay kami kinibayaw mo. Nala, tumakder ka ditan, tagawid kan Junior. Umay da kasukunan ng dananang kantatang mo. Unay gamatay na anterita. Di nakpilay naklon. Paggawidan lang ako. Naklonan nakngamena na. Agayata ka talaga kang ka. Awanan, nadadangil ang taulom, gapoy tiyarak. Antinak, armanak. No di ka ka... Ay na, katusang kansan. Ikit pag naman nga gayatak kin kantay. Adumat tiyag kakabagyan nga agasawa tita. Gan sana lapad, di kinabakat mo. Diyaw man bakbakit ka nga tayo nga misak. Sana lapad day tantay. Isuda siguro daytan. Sumrag, sana nakalakday ta. Madakon kabagis. Saan ko akadwa nila kay? Tanda isang sangbut na nga aramida ni Jay Talon. Ay, yawid mo tanak mo. Nagbastos. Tilay bagbagana. Agasam. Ararman nakiden. Anya, ay nagalas ka tikas tangar aramida mon, Junior. Nabarbar kaman ngaminan. Naggap-gapwam aya. Apay adi ka nagaw-awid. Ala, agawitan. Manjak, agawid kayo takda kayo ah. Umiyanak dito yan. Tanong kaya ito lang nantirita. Kasar ka man. Mabagbagtit ka ka din. Di ka laagbain iti kastangar arabidam. Ala, tumakder ka ditan. Kayat mo ta mga yabak iti mangulod ken ka nga agawid. Abe, pilitin na. Isang araw ka tigawid. Pangaasiman Junior, agawid kan. Di nakpagpungtutan. Mga yabak iti pulis no di ka pala pumanaw dito'y balay. Wan. Pumanawak. Sana nga gawid. Agpapalat ti ugali yun. Agkakarupa kayo. Iso pati ugali yun. Agkakarupa. Kat, papanamanan ngay! Ay, awanan manang. Naibusan ti utek di anak mo. Arak sa ti karga di ulonan. Ay, wan nga raot ka bagis. Problema talaga day tiyay nga anak may. Ita tanausawan kan Junior. Agsasarita tayo man itinalapat. Apay nga ar-armam di ikit mo ani Rita. Di ka laagpain iti kastangar aramidam. Ikit mo armam. Ha? Nagkunamay. Inararam ko ya? Katuan mat. Ay, imposible di mo amuda ita. Napadasa ko hindi nabartag. Oray nabartagak. Amaw wando malagip ko dagit inararamid ko. Bungala siguro ti bartag ko tayo dyan. Apay ko mga armag na antirita ngay. Nakadwa babalasang armag isupay. Kabsat siya armag kidain. San ba na? Idyam nga minun ti panagin inom mo anak ko. Dadaulan na ti utak mo day tangarak. Kita man, tunggal mabartag ka, agkakanat tar aramidam. Sumabali ti ugalim no nabartag ka. Kasla saan asika ni Junior nga anak may. Iba inanda kami kumamot at adakkel mo ang anak ko. Tunggal mabartag ka, aggulo ka. Pumanukkaw ka. Sa pa'y rabrabi pumanukkaw ka. Kababain kadagiti kalugaran tayo. Kat amuyo matakas ta tayo galit no nabartagak. Aw-awatan dak ka din. Uray ta anak dakmat. Kanayon lakastan. Asika tayo awatan may. Da kami ngay mat adadakkel mo. Di da kami maawatan? Di da kami kaasyan kan ibainan? Agnakam kakumahan anak ko. Bumakit kan lumakay kamin iti amam. Kasanun no awan kamin. Kasanun tibiyag mo anak ko. Di mo latultuladan di kabsat mo. Nasingpit,
Iso na pintas ti panagbiag na. Sa nagaputan na singpet ti may sa tao. Kat bumaknangan tatang. Pinadas ko mo ti nagsingsingpet iti. Makabula na jak nagin inom. Ngumjak mo't bimak nang. Agpiluso po ka pa'y laeng. Mabagbagaan ka lang arudon, anak ko. Sige. Tagdi ko sakpay. Idigos ko man ti sakit ti ulok. Bareng maagasan. Oh, at iti kwartayo kini tatang nanang. Ito yun tunta kwarta ni tatang. Tapno damot paggatang na iti kasapulan na. Agyaman na kanak ko. Naimbagla paggatang mi iti agas may. Pasensya kan Diyak ko maawatan ngam kasapulan mi ngamin iti amam. O nanang, amok akasapulan nyo ti kwarta. Iso ajak mabalinta agpalya amang ti kwarta kata kayo. Ikararag tayo, asapay ko matagtultuloy ti kinasalon at tayo. Tapno napigsaklat tang agtrabaho, kat matulungan kayo, nanang. Pasensya ka nanak ko. Uray addan pamilyam kat mairamraman kami payapam panunutom. Sana problema dahi tananang. Basta para kada kayo kinitatang. Aywan, ayan ni Junior. Maslawan manin diti balayon. Ay na rimwar manen Imayla nagdigos. Kalpasan na rimwar manen. Awan pa'y trabaho na ya. Awan Inom tar aramidan na. Baunan yung tuman ng balay. Tekak man iti trabaho. Tapno agtalnan. Alaman nga rodan ako. Bareng agnakumunjay ading. Nagpintas ka talaga, manang Adora. Ay, kating kayo, Junior. Ngam ne, hanak nga sagid-sagid dun tabi, togan na ka, jay boyfriend ko no makita na ka. Oo, nakabutang boyfriend mo. Dakdak lang mo lang ang miso. Nagbasay. May pulasitan, wag isparing kami. I love you, manang Adora. Ay, agtal na ka man, Junior. Hamang nga tila ibagbagam. No nabartak ka o manaram ka. Ngam no hang ka nga nabartak, hang ka nga agtagtagare. Agawit ka kay din, tanabarbartak kan. Ung tanda kan tumanan ijibalayon. May sama tayo dyan. Dadakil ko. Nagalas tayo galit Kanayon da nga ikumpara kini manong ko. Gaputado ti korte di kapsat ko. Ti kayat agbalinang matabak lang. Awan lagi jaya bakit panyang lakay sator. Ambisyoso lagi dyan naganak. Ala, hang ka nga agsasaw iti kasta. Apay ko nam nasaya ati kasta. Pagsasawam na gijay, dadakal mo iti hangan nasaya at. Uy, agsingsingpat ka nga minan. Agtrabaho kan, tapno makatulong ka mat kanya da. Kahanan na masapol. Sa nabalay, tadama di kapsat ko mangmang taditi kurta katakwada. Ay, arak man kindi pa. Manang Adora, kurang ti ininom ko. Agawit ka kay din. Hangka nga lakuanan, tanabarbartakan. Alamutin si kakit di mo. Kasla sa anak mo't asuki mo't. Sige na. Ay, alam na. mat data nga. Apay nga agtiblak kay ti abaga. Nagsakit pa'y mat. Narasagid ka mo't manang Adora. Alakit din. Ikan na kon. Agriyaw-riyawak dito no. Di nakikan na Ganyan mo? Lukas ka. Naginumanan dito istor mo, Adora. Ay, wen nga ro tata. Ngam, hangkumatan nga nasiputan no ay natitinurturong nan. Napanan naman nga tanaya. Madamdama, addan tuman madamag asan anasaya at ngay naramid nan. Ay, nagpangit nga ro ti epekto ti arakan niya na tata. No nabartak at komporme ti ibagbaga ka na araramidan na. Kaslahan nga iso ni Junior no nabartak. Sumanipat pa'y, nagsakit ti sipat na. Panuray dagi jeba, baros nga kalugaran tayo, sip-sipatan na no nabartak. Pinataltalan na pa kay DJ Maisa Hanya, nagloko na dya tao. Naimbag ata, makaawat dagi jeba baros. Handa nga patulan, tamo dati style na nga mabartak. Ay, una yun na dya tao. Mala, nakaila ko man ti makaammo amang paspasen siya iya anak ko, Adora.
Amuyo mo tantikas di nga style na. Wala tata. Tila kabut-butang kat no, sa bali nga tao te pangipakatan na iti kasyakat. Nga basta kabilan nalatan nga awan gap-gapo na kat, baka mapekunda. Huwag nga raw. Nagkamod lang ti pagdandanagan mi nga gasawa balasang ko. Ay, saan kami mo't nga agliway amang bagbagakin kwa na. Ngam awan mo dengdenggen na. Nay, asino day ta nakapaklab di tatugawan, Adora? Nabartek samay. Uwan nga ron na narita. Ni Junior dita, pimanaw lang arod tadtayan ngam nagsublemanan. Ay, una yan day taaw. Kastalat kukunan. Imbes ngagtrabaho tapno makatulong kumamait kadagiti dadakkel na. Samait. Uwan nga rod Kahit naimbag, ta di nakakulkulitan dito yung stormo no kasta na bartag. Anya nga haan, kat no umanaram. Amo na nga ada boyfriend ko, umanaram kahit din. Kaslagbagtit nga ruday ta no na bartag. Kat no pati siyak nga ikit na kat arman na no na bartag. Anya, ay naglukumat datan. Ay, iso asabalit epekto ti arak keng kwa na. Takasla malugluganan no kwa. Di na mo ti bagbagana. Uwan nga rod Natal na matnoha nga mabartak. Nasingpat pa'y. Nagagat nga maibabaw no kwa. Wana iso amayat kumanusan nga gininom. Nga manumot ti panagbalin na alimpyaw. Ad-ado mo ti gundawaya mabartak. Ita ka lang nga agawid. Mano nga aldaw nagpukaw ka, Junior. Kita man talangam. Kas kalataong grasan, nagdungrit ka. Humaya kag digos. Rumwarak mo tila no madamdama. No makadigos ka, mapan ka ijay balay damanong mo. Adda ka no ibaganakan ka. Anya't ibagana. Binili nyo siguro asermunan nak. Saan? Adda ka no ibaganakan ka. Kaya't nakaatulungan. Ikan na ka iti trabaho. Anya trabaho ngay? Diya ka mo. Damagam to kwa na numapan ka ijay. Adda ka no ibagam kanyak manong Ramon. Anya ka di dayta? Kahit mo tagpaya driver ko, Ha? Katuan na manong. Basta sulduan na ka. talaga mo ta sweldoan ka. Imbes ang mangalak iti sabali, si kalangin, tapno addamot pag sweldoam, kan tapno agtalnakan. Apay? Tay sigot a driver mo kay manong. Awanan, nagabrodan. Inalan ti asawa na iti abroad. Isumot la ajak nakit-kita na. Kabalak mo kiti tagmaneho. Mapanugak ta ne. Amumad, ato ti asikaswa ka negosyo. Ngam ne, agkarigang agbalbaliw kan, ijamon ti arak, tadyak kayo ti arte ka driver. Ha? Kwa. Inutak manong. Saan ang mabalin akas ta ti sungbat? Ti kayat ko, ikarim ngagbalbaliw kan. Nayunak ti suldom. Basta ijamon ti arak, kan agnagad kan dito balay. Libre amin nga ramatem ditoy. Ay, Oh, anya, mayat ka ano saan? No di mo kayat, ato ti masapula ka sa bali a driver. sige Ikarigatak manong. Para matlakan ka ti ibagbagan ni manong mo, anak ko. Para iti pagsaya atam. Grabe mo dadya kapsat. Apay, kas karina may katkutara. Inot mo't nang. Kabaulam na ita, anak ko. Kasla narigat la iti damo. Ng mairwam kanto. Mujak la kasapulan di kwarta. Jak kaya ti dijaya ni manong. Ngam kasapulak tumot ngamin. Naurnungan ti utang ko di istor. Masapul ang makabayad akon. Tong tanda kon. Mas daawak mo ngamin kan ka Pinindam mo ngamin ang dagiti istor nga inutangan iti arak kan pulutan. Mabayadak tumot lang dagi jay nanang. Bumaknangak to. Promise. Apay nga da kamanan ito store ko, Junior. Ay, awan ti arak. Hanakagla ko iti arak. Ni manang adura mo. Arak latan ti pagkitkitaan na kada tao. Saan nga arak ti katangag? Diyos. Ha? Nagbalbaliw akong. Inidya akong darak. Tanuag siyatak. Ikatinak ni manong ko, driver na. Ni, katmayat
Kasta! Isumatlagay ang makaslarim manyag dataro pam. Kasla nga gin muwapo kapay. Aya. Thank you nga ro manang adora. Nan, ikan ako ni ti Diyos, tamapan akon. Inumag to ni Jalugan. Sige nga rod, mabiit lang, Junior. Saan ka nun nga agin inom jay anak talakay? Nagbalbaliwan. Ay, kat mayat ano kasta. Sapay ko mga rod, tagtultulo yun, ti pa nagbalbaliw na. Ay, kamaudyanan na. Natungpal mo't lang tinabayagin at tartarigagayan tabakal. Wen nga rod lakay. Ay na, siyak siguro ti kararagsakan nga inaita. Tasaanan nga agbarbartek jay anak ta. Siguro, itatasaanin nga gininom. Addan babae ang mga yatkin ko na. Ang mga sawan ton di anak tabakal. Ay katawan dakes na Tadamot ang trabaho na. Kanay, mapanan titawan na. Mayat ano mga sawan? Junior, isa ka nang nagitikawas mo abalunam. Taumakar tapayla iti pagnagdan. Ha? Papananta manaw? At binangon ko abrans ti negosyo kiti sa bali a lugar. Siyak payla ti mga sikaso. Tagbati dito iniipag mo. Katuan manaw. Paspasuro taklatakin ka na. Alang aron, aging pakikan, tagbiyahe ta inton bigat. Manong, rumarak man di. At dalamapan ko gatangan ni Jesto. Ne, kita ama. Tamang ano aginom ka manin. Nabiit na pala dito a lugar. Aduman dagiti barkadam dito yan. Di mo pa'y una am mo dagi jata tao. Sa nagapot awisan da ka nga aginom gat agwan ka matadagos ay. Un manong, diyak aginom. Inakla gumatang ken makis istorya biik. Awanan ba yung dagijat at na? At dantol daw na kanyag. Ne. Apay nagbartag ka, Junior. Di mo't kunak adi ka agin inom. May saka mat manong. Sarag kaputado ti kwartam gat kunamula na sino ka nakaturahan. Ala, sumrag kan. Sumabali man ng ti Jarmon. Di mo man kayatin ti mabagbagan. Apay, asino ti kinalaban mo ya? Dagijay kinainumak, manong. Sinipangol dakit din. Impakat mo man siguro ti kinadagulit mo. Amangan no sigatim mo na, iso binalis da ka. Amo kung ti style mo no nabartag ka. Agkabil ka nga ura-awan mo basol ya tao. Manong mat. Imbis sa sakti sakit mo, takabsat na. Kastamot ni bagbagamon. Awampay ganas mo ka. Ay, Nay, nagunagmut day taasan na ay mon manang. Apay, ada problema am. jay ka na kam Sinublyan na kanumanan ti arak abisyo na. Nagbalbaliw la iti makabulan. Nga magbarbartek man met kanon. Anya, ay unayin day jay nga anak mo. Talagan samot ana ito lang nanti kinaartek na. Ay, kanayon mi met abagbagaan. Ngam awan met latat denggan na. Anya nga taya ti aramiden may. Ay, sapay nagalas mo ti style na numabartek. Saan na abagay ti makiinom iti saan na nga amaw. Tasaan daan ay ruam iti style na nabartek. Dayta nga rod ti pagdandanagak kabagis. Sapay dayo da iti lugar nga ayan da ita. Oo, sumanaw ka madalak yan. Nagsasaw ka. Kung namalanad da ka ba ilam mo? Muray tumbuya, napigsa, pare. Kanagpaisumat nga do tilugan ko. Ha? Bike, Oo, tricycle, kanang kotse. nagkaduga. Anya mo dyan kutsimot. Rugak-rugak mo. Ganabay, lugan mo yamot ti bike. Pagluglugan ako mo jay. Dilugan mo't lang. Oo, palawas ka mo. Tumboy. Anay ko, pinagkabil ko ay. Akadwa, ikan naman iti pagnakmanday dito. Sana, saan na ka pag-ambulan?
Nay ko, manong matayaksan. Nay. Lait at ibagbakan ka. Manyangay, di nakasarak ka itinang tutupkan ka. Natangkan tumot ti ulom. Nagadumat tinadahit iti rupa kon manong. Pati ti ulog at dadahit nang. Wala, takumarit kamot ngamin numabartag ka. Basol mo. Manong, itarum ko dagi siya ng kabil kanya. Agdarum ka no agdarum ka. Asika sunday ta. Tasyak, bisyak iti negosyo. Agpaimbag ka. Tapno makadarum ka. Gan rumwarak mo't lang. Ibatag lang ti sweldom. Taiso ti pagpaagas mo dito ospital. Ha? Di nakbantayan manong. Awan oras kon. Inawagak na ng kantatang. Nga magpadadang agsakit. Iso adida makaumay. Saan wag narudan dito ikay? Awan mga sikaso kanyak manong. Ayabam dagi jay kainumam. Tay suda ti mga sikasukan ka. Tay, dati sa suldom. Sige, mapanakon. Kaslakla pimpiman dito yan. Bisakla tawan bantay na dito ospital. Kaya't ko ti uminom. Gumawan pa'y danom dito imat. Ikarigatak ti bumangon. Marigata na ka. Nasakit ti bagbagi ka. Tulungan ka na bumangon, manong. Ha? Ang yaman ading. Anyat masapol mo, manong. Danom ko ma. Gumawan mo't danom ko ading. Ay, mabit ang tayalaan ka dito danom ni nanang ko. Apay, awan bantay mo? Awan nga rod. Busy ti kapsat ko. Masakit mo't dagiti dadakkel ko ading. Awan asawam? Awan ading. Sige ngay. Balasang kakadipay ading. Uwan, siyak laangan ti awan asawa na kada kami nga agkakabsat. Iso asyak ti mang bambantay kininanang mi dito ospital. Mabiit lang nga, yalaan ka iti danom nga inumam. Hello manong. Kaano nga may kangay? Rumuara kon dito ospital. Katrumar ka ta. Apay, di mo pa'y kabagilan ti pagimaya. Ha? Kabalag matkit din. Nga medyo nakapsutak pa eh. Ado pa iti masikaso sakbay makaruarak manong. Ala, asikaswam. Ikarigatam, tane. Ato ti pakakumigumak. Inakpay pa doktor dananan kan tatang. Agbiyahe kan to na siksika. Agawid kan ditoy. Tawan ako ni tinagnagdanta. At ang sabali a pinagnag ko ijay. Taiso ti tinalag ko ang mga sikaso ti negosyok ti ta lugar. Anya? Kat pagawitak ngayon. Dito lugar tayo Agbiyahe kan. Diyak pa'y kabagilan tagbiyahe ti atidog manong. Maulawak. Kat ikarigata ano sa mga sikaswan ti bagim? Tulungan ta bagim. Tabasol mo matlang. No apay ang hospital ka. Sige, tane, adapay aramidak. Bye. Anyan. Nagkasang matigas to yan. Awan pa'y katulungak dito eh. No kasta? Rumor kayo matan dito ospital, ading Janet. Un manong junior, sika nga eh. Mabaling ko kanon ti rumor. Ngamjak pa na asikaso ti bil ko. Ala, siya akong ti mga sikaso no kayat mo. Igiddan kun iti pa na nga sikasok iti bil ni nanang ko. Ha? Kababayin mo't Janet. Mataktakkan. Saan? Maasyanak mo't ngamin kan ka. Iso at tulungan ka. Ngam awan ka duwak ngagbiyahe. Kasladyak pa'y kabailan. Numabalin la ko mga agtalay na edak pa'y dito ospital. Uray dito uyak pa'y. Aging ka na imbagak to na yun. Ngam dumakkel mo't tibayadak no ko. Awan mang sukon kan ka? Awan, busy da amin. Kan masakit na giti dadakkel ko. Ala, kaasi ka mo't nga rod Ading, mabaling ka diti makikuyog ka da kayo iti panagawid yo. Agpaimbagak ko mapay iti husto sa akto agawid. Ha? Di ka madanagan. Sa anak adakas a tao. Nasingputak, ading. Kuha. Sige
Ngam ipakadak pa'y iti inak no anyat ko na. No kasta? Dudwa kayo dito'y balayo kin ni nanang mo? Wan manong, natayon ti amak. Kan nangasawa mo tindag iti talo alalaki akakabsat ko. Ah, kasta ka di? Amo manong, itala ang mamirak na imbag ti rupam. Nagtaer kagayam. Ha? Saan mo da? Ngamsyak, damo pala pa nakakitakin ka. Nadlaw ko ti kinapintas mo dyan eh. Ah? Thank you, ah. Ading Janet, sakbay nga agawid ak. Adda ko mapay ipudnukken ka. Ha? Anya day tamanong? Kuha. Agayatak mutenken ka, Janet. Anya? Laklunan nak, agbalbaliw akon. Ijakon ti bisyo nga arak. Promise. Sapay ko matakayatan nak. Kuha. Nabiit tapay mat nga agamam mo. Aklo nak, adamot pa nagustukan ka. Ngam amangan nulukwan naktungay. Jakon kaya't agladingit. Tanasakitan akon iti na minsan, manong. Promise, Janet. Si kalaang tayatak, kan agbalbaliw akon. Nagrigat gayam tag may maysa. Awan kabinadang itirigat ken ginawa. Iso panawunan, tapno mga alaak iti katakunay-nay ko iti biyag. I love you, Janet. Ala jak kayatan ti agpakipot, Junior. Wan, agayatak matankan ka. Sigurado kan iti pangedeng yo apan nagkasar iti nobya manakaw. Uwan nanang, uray simple la kasar. Tinapatag, agbalin aligal ti panagdan namin. Ala makamuka anak ko. Sapay ko mga road tagbalbaliw kan. Uwan nanang, promise. Nagnakma akong tinapasama kanya. Jakon aginom. Kanjak kaya't apanawan nak tinubyak. Isong agbalbaliw akong. Promise nanang, agsingsing pet akong. Ay, Stong, apay, di ka mapanagpasada ita. Ay, ang inanak man may tanay. Awan pa'y inanakaon. Makabanog magtagpasada iti tricycle. Naginana ka manan idi namin sa nakalman. Every other day, butin ti panaginanam lakay. Apay, talaga ka di adimon kabailan. Makabanog nga raod. Kaya't kung tagritar nga agpasada. Oray kumaano ag pensyon kalakay. Ngam saan mo? Dahil tangarod kahit. Naimbag pa na iti daduma dito at agpimpinisyon da. At dadala nga di babalay na agkuy-kuyakaw. Oray saan na agtrabaho at dalat na kwartada. Ka talaga akasta alakay. Saan tamot nga rod a pensyonado, tawan mo't na ilepas ta. Manjakon ba kahit nabanlog akaw? Aginanak mo't tantanay lakay akaw? Saklat lakay nga agpaspasada. Pasig nga babaros na kita'y kakadwak nga agpaspasada. Napigsa ka pa'y mo't, kan awan mo't sakit mo lakay. Agpasada ka lataa, uray sagpaminsan laeng. Iso pa'y timat gadam. Apay aya, apilitan na kagtrabaho. No kaya't mo di sikan tagpasada. Ha? Hay, talaga akit di asadot ka Aminom nga min istong. Talaga nga dasad-sadot mo. Nga uray idi ka ub-ubi nga pailaeng. Kano masapul nga ibaga amin nga aramidom ide. Di ka aggunay no saan ka dagdagan nga trabaho. Sumanao, kamanin ako rakmila. Di mamaw ti marikrik na. Ano, tiyan-an na yag. Ngamjaklay bagbagakin ka. Ay na, am-amukan istong. Pambaritis ka. Anyat linutom ama si Damila. Mabisina ka. Indadang kulatay na bati abukol ti balatong. Awan mo't mailuto asidaeng. Takasano, di ka mo nagpasada. Okay. Namamlatan ti mapasadaak. Di ka mo agdiskitaran. Pagdiskitarak ko umutangak, ay saanon, amumut ajak kayat ti umututang.
Ay kat inkagdawat ka lang iti anak ta. Mabainak. Si kan ano magagat ka. Makamuka. Agdiskitar kay ti kanam, agdiskitarak may. Agkanya-kanya talangan. Nagalas met ti kasta pa nagsasaumon. Kasla sa anak nga asawa iti kasta nga ibagbagam. Lakaya kaon, nabanduga kaon, nagtrabaho. Hindi mo pa'y amot ti makitinulong may. Tumultulong akmat. Naglaklako ak ide iti agdudumaan ateng. Inaldaw ang nakasusuunak iti nakalabba alako. No nagabrod ka ko mga minide, di nakaurnong ta. Kat si kakuman at nagabrod. Diyak mga nag, rumarak ta da papanak. Papanam, Inak makipangan iti balay na kiti anak ta. Napurga ako diti bukbukan. Ni apay, insardan yung tagpasada tatang. Way ta, nabannog akaw na nakaw. Ag-retire ak mo tayo. Aginanak mo ta. Nakaada-kada kayo day taa. Sana balay tanada kwartami ikanda kayo. Malaksid ano awan na talaga. Angam no kaya yo, agnaad kayong dito'y balay, tapno saan nyo na problema, anti ka ninyo. Ay saan? Kababain mo't ijay asawam. Sumanaun tumanay. Sa kurso na dati pa nagngiw-ngiwat di asawam no daduma iso saanan. No adamay ito diyaw, pagyamanan may. Tanay, bakit ang ninanangyaw? Lakayak mo tayo. Kasapula kaunti ina na. Apayag di yung kanduan ni nanang ngay may ratang. Ay, nagsinong ba't kamay? Nagkakanat nga minti bagbagana sa pinanawak iti balay. Nangan kayaw? Why, nakipangana kiti balay daading mo apelay. Imayak na ang mga nodamaited mo akwarta anak kaw. Awan nga min trabaho kaw ta nagretiro akaw nagpasada. Anya? Apay? Nadadaan di paspasada yaw? Saan? Kaya't kung tagina na. Oh, at ito sa nga ribo. Pasensya kayo nung day tapalati maitid ko. Awan pa'y nga min sweldo mi. Ay kat pagyamanaklatan ano manuti maitid mo anak ka. Anday gatang maiti kanin mi ijay inayaw. Ay ayabak da tatang kananang dito'y balay, tapno saan da na problema anti kananda. Ngamdi da mo kayat. Saan da ka no mapanawan ti balay da? Ay na, amumute nang iti dadakal ta. Napatag kadakwa na ti daan na balay tayo. Sa bagay matkit di ah. No, anda kwartata, ikantalat tayo na. Nakaasid amoy. Wan amanong. Ngam panagkunak, napigsapay ni tatang. Nasurok mo ila 16 na. Ngam di na magkayat tagpasadan. Ag-retire ka nung arudahin. Masadot siguro na. Mila ba kahit? Ayan na ito pisang-pisang nga ba daw? apay aya, nisnis na gijayon. Apa ngay? Sayang, nagadupay na gitay. Nakakarton ti daduma, tanaimbagla apag nisnis. Di ka man mangalat na isuot ka. Apay pay lang nga isuot mo dagijay, ket pang nisnis nga ruden. Basta mangirwar ka. May sa t-shirt, kan pajama. Wano purontong apisang-pisang. Isaw t-shirt ka. Dito yan ti pagpwestuak. Pipya dito ita nalinaw. Kan adaw taglabas sa tatao dito. Ay, irwar kaun tayo binalon ko alata. Ito. Palimas! Palimos ka kapsat! Maasi kayaw, tila kayaw, nakaskanyak. Nakapsuta kaon. Adon, tisaksakitin ti bagay. Isadya akong makatrabaho. Palimas ka kapsat! Nay, nangalaam di ta kwarta bilbilangam istong. Ay, natgadak mo't Mayat mo't gayam tag palimaus. Ano ti mapalimusan no ano ti tao? Anya,
Di mo kunaan anapan ka nagpalimos. Ay katanya pa ngay. Awan na. Nojak aramiden ti kastaw, saan taamangan? May mayat gayam tagpalimos ngam agpasada. Makabandaw tagpasada. Nagpalimos ka. Dakulap mo lati mabandaw nga gitay taya. Di ka lagbain ngagpalpalimos kat makatrabaho ka pa'y mo. Masadutak nga rudain. Uray takasla laklakayan unayan ti rupak. Kaslaklag tawinan iti 80 ta matyaw ti rupak. Iso ano da duma. Dapat pagsayaatan ti matyaw da rupa no kakasti abanag. Ay, Sumur ka kiti kanya kinton bigat bakit. Ta sapahan ta ti mapanagpalama. Agkuyog ta tapno adaw ti matgedanta. mabainak. Aglako ak laengen ay itisuman. Agluto ak itisuman ta isutila ko. Ay kun baka mo ka. Kayat mo katag bambanugan. May mayat tiyag palama tanalaklak ka. Agtugtugaw ka na giigit ti sidewalk. Palimaos! Maasi kayo o tilakayan. Asaan na makabaal ng trabaho. Palimaos! Sir, Palimaos! Madam! Di kumpari ka pensyonado ti sumungad. Ay, ikatak ti balabal ti ulok. Pare Carpio! Palimos mamait! Palimos! Nene. Si kamot gayam na ita para estong. Apay ngagpalpalimos ka. Awanay, nakapsuta ko ng trabaho paray. Insardeng county yan nagpasada at jak kabaalanay. At ang amin sakit ko. No, jak agpalimaos. Awan pangalaak, ti paggatang ko iti agas. Ay na. Kasi kamot nga ron pare. Mabitla, ha? Ito hoy. Awatom na ito, tayo supaya paggatang mo iti agas mo. Pasensya ka na. Tayo talat kwarta akon. Jak pa'y ngamin naawat tayo pensyon ko. Ay na, dadak kalabanag na ituin paray. Naimbag ka pa'y. Agpimpensyon ka. Siyak ngay. Awan lang arod pensyon ka on. Masaksakitak pa'y. Nala. Agpaagas ka, pare. Bayam, tano, adan to kwartak. Ikan kan tumanan. Ay na, agyaman na ka paray. More blessing to come, paray. Adto ti kwartayo tatang. Naamuak ti panagpalpalimos yo. Sardengan nyo man tagpalimos. Apay, iba indak nagpalimusak. Ito tiyap mau ka pangalan iti kwarta. Ikarigatan mi kanimanong riti mang iti kwarta kada kayo. Basta saan kayo ngagpalimos. Pangaasi yu kuma, tatang. Adaw, ti urnong ka o. Nandanin mapuno to idak kalagarapaw na pag-urno nga kiti kwarta, bakit? Embaga lang arudan dagiti anak mo asar dengamon ti kastangar aramidem. Ngam natangken ti ulom. Apay ay alap ng dakit pagsapulak nga rudmot na itaw. Tingarod made, agpampamarang ka masakit. Katawan mo't sakit mo. Benbendaam tasakam, tapno agparang akas lalimtag. Agpampamarang ka nakakaasila unay. Ay ikit, diskarte nga raw. Di ka katagyaman ta makaurnong ta. Tulungan nakit ding aglako. Uray siyak ti agluto iti suman. Basta tulungan nak nga agisursor. Ay, masadutak. May mayat kag palama ta nakatugawak lang iti sidewalk. Le, pares tong, si kamot gayam. Sumra ka. Nakapasar ka, may. Uwan man paray. Nakita nga men tay wheelchair yaw di taparaangan yaw. Di yun samat usarinain. Ay, sana na, pare.
awan mo ten na hindi ka bagis ko amang usariti na ita. Mabalin na dawatan ta usarik langan paray. Makapag nakapay mo't pare. No na duma kumapsurak at lusduyak. So may mayat na da wheelchair ka. Ay kahit wala. Ala amlatan pare. Agyaman ak paray. Kinun gayam. Agpa-opera ak no next week. Kurang pa ito na or ko apag pa-opera ak. Amangan no, ada may tidmaw nga. Ure basit na tulong paray. Naimbagkan ka ta, agpimpensyon ka. Sige pare. Ikan ka. Talaga natangkan ti ulo ni tatang nanang. Wan nga rod agasam naka-wheelchair ijay sentro ngagpalpalama. Agpampamarang masakit. Una yun. Di lagbay ni tikas jingar aramidan na. Numamuan man na ni Manong daytoy ay sigurado nga ungtan na. Ay, sukir day jay nga amayo. Anyalangan nga ti ibagadag iti tao. Numamuan datar aramidan na. Ibagadan tukit ti apabaya kaming anak yo. Wan nga rod ikanyo mo't iti kwarta na. Ngum saan lata makontento. Kaya't nakano ti makaurnong adagos. Diyak amo no anyat iyor urnungan na. Siguro, nakaurnong kayon anya, Tatay Stong. Tadakkel lakit di ti mapalpalimusan nyo. Adamot ba set, Jigaw? Mukayat mo, adda na pintas apang yan vesam iti kwartam. Ag tripiadagos. Anya nga data? Jay papapanak tatang. Dakkel kita ya ijay. Namno kayat mo. Inayon mo iti kwartak ti kwartam. Tapaadon tam. Invest ko nam. Sa ita. Tayaman na hindi bagbagam. Agpadamat la dayta tatang. Aguray agurnong akpay. Nayunak pa'y jay urnong kao. Alang rod. Ibagam tulat ta. Nung nakaurnong kan. Tapaadon ta. Tatang. Ay, makabanog mo'y tagpalama. Nay, kunak man no kunam analagan at trabaho ti kasta. Makabanog mo't ano bumayag. Nang runa no awan mangta di ti palimaos. Tag-retire ka manan Ay, uwad siya. Masaduta kung ngagpalama. Katusto nga minin Adan samot urnong mon. Adan umdasan na dya apag negosyo. Paduak na dya. Anya ang negosyo. Basta, mamam daw. Sugalan samot to'y imayan ta, Jigaw. Wan, Tatay Stong. Di ka madanakan. Tasyur hitay to'y. Umado ti kwartam. Kasano nga'y, katjak matamam ti kasta. Siyak nga rod ti makamu. Siyak ti ang gunay Basta itad mo ti kwartam kanya. Alang araw, makamuka, Jigaw. Adto yung tinagbalinan ti kwartam, tata. Ala, madumot law na yan. No kunak to mangamin ka, tata. Nagtriple day ta. Inton maminsan, manayunan pa day ta. Mayat mo't gayam. Agsublitan to maning numaminsan, tata. Bumaknang ka dito'y. Apay, nangalaam di ta kwartam. Nagadumo daytan. Ay, katay tubo ti kwartak Sukatakaw to'y dakalagarapon nga alkansyak. Sukatak ititimba. Na, ibagam tagpaiso kanyak. Nagtakaw kan samot. Saan? Anya matipagkit kita am kanya kaw? Anya kumagapo ngay ngagtakawak. Basta da naginbisak. Kit imado adagaos bakay. Day, kita tamangan nutilar aramidam. Wano, makisugsugal kan. Ay, sana siyak. Ni Jigaw. Makitay taya aklaken ko ana.
makapabak ng gayam di papananda. Ay nais tong aya. Nabayag kuman abimak ng dayjay ajigo. Ikat sa balimod kanya ka. Talaga siguro nga agsuswerte ak iti day tao. So nga idulin ko day tao ta paadwag to pa ay. Di ka nagsubli ijay. Umdasan day tapagpuunam iti negosyo. Ado daytan, sayang numapukaw. Umado day tao, sana mapukaw. Tulungan na kiting agbilang ta dubyan taman abilangan. Nangabak tamanin, tata. Ay na, ay, mayata. Wow! Bumak na nga kung sigaw. No kayat mo, itay ata amin nun. Tanong mga bakak, isardengtan. Ditan ang subli dito. Itayata amin na ito. Ito yung nagadong inabak ta. Ngun, tata, tapno umadupay. Makagatang kan itilugan no agawid na. Alang harap, sa nabalay ta agsuswerte ta. Sigurado ang mga bakta. Adakan, anyat orasan, apay nga itakalaan nagawid, istaw. Di ka agluspak dito'y ayan tiri daw umunag ka man. Abay, anyat sangitam. Nagsayang. Sayang nga talaga ba kahit awanan kay nagado kwartak. Anya, apay. Naipaabak mi amin ay. Sayang nga talaga. No apay mo't nga minandikam pala nag-aaway. Ano kuman di kwartak. Sayang nga talaga. Ay, daytan tibagbagakan ka istong. Anya nga'y di na ikisap adagosan. Mamatpati kan tumo ngamin dita. Idagal na kaladay ta asugal. Nagsayang. Sayang. Istong, mga nan. Sana ka mabisay. Awan bibisinak. Awan ganas ko mga. Awan ganas kong agbibiyag. Ay agtal na ka man istong. Saan at tila ibagbagam. Tumakder ka ditan. Kas kalapimpiman anak katugaw dita suli. At dapat tugaw. Apay aditapay ti pagtugawam. Kunak no makagatang akitilugan ikaw. Kunak no mapadakkel kunto'y balayta. Kunak no dan pagnegosyo. Agam napukaw akas lasaw jay kwartak. Ala, husto daytan. Awatem tinagbanagam. Tanya nga'y natangkad mo ngamin ti ulom. Dinak mo dengdenggan. Panawanag nito, tatumpa kaklangan di tatawa. Ay naistong aya, saan man atila ibagbagam. Umay kakit din tamangantan. Naimas di si daan ta. Balatong asinagpawak iti tinapa. Kaslawanan na pulos ti pigsak. Kaya't kunti agunat. Kaya't kunti aginanamila. Nagserbit ti panagbiag no awan mo't makukwarta. Igatangan na kung itilungon ka bakit. Anyat igatang ko nga'y katawan mo't paggatang. Ha? Alakit din, tumakder ka di tanistong. Mabirukan ti kwarta. Iso asaan aday ta, di pakadadaulan ti utak mo. Ne, tatang, adda kay magayam dito arubayan niyo. Kumusta kayon? Ni, tang, anya tang tangadan nyo dito punti guyabano. Adda bunga na aya. Uy, tatang, agsao kay man. Mangmangagdak mo no saan? Nagsayang nga talaga. Bakla nga kumaitan. Ay sus, ay, umay kay man. Sumrag kayo dito balayo. Sumit ngatan. Ngamata kay pala dito ruwar. Umay kayon. Kasta na taamayo. Kanayon ang maikulkulang. Saan nga agsasao? Awan gaganay gayan na.
Di pa'y kat agdigdigusan Anya? Kun saan amang mangan. Di pa'y matmaturugan. Agsangsangit latan ti kukuan na. Kat pilitin nyo amangan No kasapulan na subuan nyo aramidan nyo. Tapno saan nga agkapsot. Ay na, subsubwa ka na ko. Ngam di mo't agnganga. Iso apag nga iso amasubwak. Ngam di na mangalngalan kantil munan. Anya? Di na ngamin maaklon ti pan nakaabak na. Agasam mo ngamin jay impaabak na akwarta na ngay. Sanga timba ko naman. Ay basol na mutlaang Ala, diyo pa'y lang arod ungungtan ni tatang. Tamangan no ad-adda may stress. Ay aywan nyo lata. Nay, istong. Nakadalupisak ka pa'y mula di tadatar. O may kaagiddan maturog taan. Maulaw ako, Mela. Matayak san. Anyat sasawam. Ay ayaban na kundra amang kaninang ko. Umay naksuksoko na nan. Agpuraw amin na makita. Ipan kun sana talaga. Ay sus, istong. Agpaypay sudaytan mo now. Agar artista ka laang. Istong. Ala. Napukaw nan sa mga agpay so tipuot nan. Ay na, una yun aya. Ay istong, agring ka! Ninanang ti umawag. Hello, Nanang. Ay naray anak ko. Pasensya ka nun na disturbo ti panaturog mo. Itaray tayo kuman ni tatang yoy di ospital. Ha? Apay, Nanang? Agkakapsot. Di mo't ngamin maturog kan mangan. Napukaw na ti puot na. Nagpusyaw. Asus, mabit lang nga ron. Tagrubatak, Nanang. Timpuarte agduduma asakit yu idi na stress kayo tatang. Wan nga ron, anak ko. Katanya ngay. Pimayson ti panagpampamarang mo ide. Talaga masakit ka itan. Gan talaga ang mausar mo, jay dinawdawat mo a wheelchair mo. Bakit? Ala, di kag sangitan tatang. Di kag danag, tasaan da kayo abaybayan. Di kayo unagladladingit, tapno daras ti panaging bagyo, Pakawanin dat. Nusan kayo ng pangpangag ide. Kitagyaman ak nasandak a pinaybayan. Biyana! Tao! Manipod ka ni pagayam tayo akarya saan napod no anagan, tintay drama ita. Kastiman, ti ko na ni pagayam karya. Dear manang biyanang, pag ininagawan may ti kapsat ko, ti inami nga si kaswan, tabarang kunak, no siyak ti pangtendan, ti inami, itinabat-bati asan ni Kwana. Katnoan niya tararamidak, kas tamat laang taramid ti kapsat ko. Rugyak nga rod, ti agsalaysay. Ala, mangan kan nanang tapno makatumarkan iti agas mawain. Pumanaw ka ditaan karya. Tasyak ti mga sikaso kan ni nanang. Anto iti danumyaw nanang. Ay, apay apagin inagawan dak nga si kaswan. Siyak ti babae. Iso asyak ti rumbang ang mga sikaso kada kayo, nanang. Uray lalaki masikasok ni nanang karya. Nalalay nga tupay nga agluto kumsika. Mas kayat ni nanang tiluto kumsika. Ay, basta yung kay Jay. Tasyak ti mangpakan kun ni nanang. Siya kun kunanay. Na, Ipatog ko dagitan mo di kay agsardeng nga gapat. ay, No anyat naknakan nyo Taglinlin nung ba kayo ang mga sasikaso kanyak? Kabalak ti mga nasisak. Sana na masapula subwandak. Basta'y di suyulatan ti ka nagditalamisaan. Ala,
panawan dak dito yan. Naggapan nyo nanang? Narabyan kayo? Ay, inasikaso ni Apong yu abakit. Apay, masakit ni Apaw. Saan? Napigsa ni Apong yu. Nga masapol nga si Kaswag. Tapno siyak ati pangtudan na itilot ay kain balay na. Anya? Apay, aya paginteresan nyo pa'y laday jay. Kadala nga roden inted na atawid yaw. Nangin na tidagaytan. So masapol la siyak ti papananday jay abalay kun lutay. Nung ay sana da kayo tipang tidan ni Apaw. Ay, sana mabali na. Agreklamo no kasta ti mapasama. Nanang, madamag kumanlaang. Asinun to ka diti pang tidan niyaw, dito'y balay kan lutiyaw, inton matay kayon. Siya nagpaya matay, Simon. Napigsahak pa yan ako. No siya, tiyak kaya at adanunan tingas iti taon niyaw. Diyan may lamain yan tiyak biyag no kasta. Nuda kayo ngam no siya, kayat ko pa'y tagbiag. Uray limawan no siya nga pulo at awan kumapay no mabalay. Ay na, bakit kayo una yan danunan nyo pa'y ti kasta atawag. Saan? Napigsak pa'y laan. Napigsak amag na. Napigsak ngagtrabaho. Kan kang runaan ti amin. Napigsak amangan. Nasaw ni nanang kanyak asyak kano ti pangtidan nanto itiluta ikan balay na. Tasak ti buridag, manang karya. Nay, agtal na ka. Di ka garamid iti istorya, Simon. Siyak ti dakdakkel ti karbengan na. Tasyak ti inauna. Siyak! Tasyak nga ro ti buridag. Siyak nga raw. Nanang, Uncle Simaw, anya man na ti pagrekrekyaran yun aya. Basta agsabat kayo, agapa kayo. Apay aya, kasta kayo. Ay, ito'y ulitag mo Almanan na pailaang jay balay ni Apong yaw. Nakababa nang lang aruday. Ay, bagbagaan to inamarnel. Agpinpinsyon lang arudan. Ng paginteresan na pailang, nagbasit aluti kan balay ni Apong Mau. Gusto daytan. Dudua kayong agkapsat. Rumbang ko mga katunusan kayo. Ni Apong tiag desisyon no asino ti pangtidan na iti dayjay. Mga men, Simaw. Di ka pakalaeng ang mga dang. Tas ibibiyag pailaang ti inata. Urayan ta. No asino ka data ti pangtidan na iti dayjay. Basta siyak ti pangtidan na. Siyak! Pasensyaan yun ani tatang ko insan. Nakababain ti aramidon na. Mapanasungsungaton ni anti di balayaw. Oray ni nanang insan. Kasta matla ti aramid na. Isung awan ti rumba nga ikidawam iti pasensya. Tagpada da iti aramidan insan. Ay, huwin nga rod. Una yun lagi dyan adadakil ta. Bakit kinlakay dan kas dyan pa'y laang mati aramid ta. Huwin nga rod. Agkabsad da pa'y mga rod. Ay, agin innagaw daki din. Iti sanikwa ni Apong ta. Malaka bagbagaan talata. Dagiti dadakil ta, insan. Apay manan nga da kayo dito balay ko, karya. Simon. Umay kasi kasuna nang. Kani, inyagan ka iti suman kun putaw. Paboritom da gito'y kahit. Ay, mas paboritom tayo inyag ka, nanang. Bibing ka kinturon. Mala, idi suyo lata ditanta ka nag-amin na kita. Paborito kamin na kita. Nagdigos kayo, nanang. Ay saan, tamalaminak. Maminsan lang iti makalawas ti panagdigos. Saan ngay naldaw? Ay, umangamin si Maut. Numabali, nuray sana. Ngagdigdigos ni nanang. Tanalaka ang malamin ti babakit itan. Saan ka day, nanang? Gawan mo. Labaran kayo, ano kaya yaw, nanang? Mangipapudutak iti paglabaryaw. Ay saanan, masadutak nga aglabar. Nalagawid kan si Maun. Tasyak timang bantay ka ni nanang. Na, apay pagawid din na ngay. Sika ti agawid mo kayat mau. Siyak timang kadwa ka ni nanang. Maturugak ay tarito'y balay na. Tanay, narigat no agmay-may sa ni nanang dito'y. Ay ura siyak. Maturog ak mo dito. Mala, maturog kayo na dwa dito tapnawan rere. Kat pagyamanak no kayat da kakadwaon dito'y balay. Umay kayo nga mino ni Jebalay. May mayat no ijay balay ti pagyanan niyaw.
Tada dagiti babae nga apo ko medya mga sikaso kada kayaw. Tani man ang karya, awan anak na babae. Saan na kay ama sikasaw ti lalaki nga anak na? Nang runa ket adda trabaho na. Kasya nga yung mga sikaso ka ni nanang. Sa anak mo't nga inutil, anak ko. Sa anak ngagpasikaso kada kayo. Tanapig sa akpay. Kabailak nga si kaswan ti bagay. Tatang, papanan nyo? Apa yan, nagdakkel to bagyo? Ag naidak pa ilay di balay ni Lulam. Taday, madlaw ko kung nakapsutan ni Apong Yaw. Anya? Apa ay di na kaya ti agnaod dito'y balay? Di na kayat, kamabain ka nung agpasikasaw. Iso asyak lang ti mapanijay. Anya? Ang mga mauna anak man yan tiyaw. Isuman ti makakaadan na mga asikaso ko ni Apong Yaw. Ha? Sip-sip dahi dyan nga tiyaw. Ha? Ambukto mo ila dyan balay ni nanang ti almanen na. Ay, kadagpada kayo lang nga tatang. Uremot na kayo. Al-almanan nyo mo't di balay ni Apong. Siyak mo talaga ti pangtadan ni Apong Yaw ti dayjay. Tasya nga ro ti buridak nga anak na. Sa bali mo ti rason ni Auntie Karya. Isukan no ti dakdakkel ti karbengan na iti dayjay abalay. Ta isukan no ti inauna. Ay, siyak. Siyak nga ro ti buridak. Tatang. Nagpintas nga mingkat ti lokasyon di balay ni Apong Yaw. Igid amis mo ti kalsada. Nagpintas a pagbisnisan ijay. Iso nga almanan launa diyan tiyaw. Anang, umay kay agnaod ni ijay balay, tanay, nakapsut kayaw. Umumaymat ni manang mo dito'y numamensan. Awan kaste adda ka na yung nakadwa ma. Damdamagan da ka dagiti apo ka nanang. Agnaod ka kanon ijay balay. Kato'y balay kon ngay. Asino ngay tagnaad. Isira tayo anya, mapantayo ni ijay balay. Tayimpake ko, dagiti kausyaw. Ay, malang aruda. Da kayo ti makamaw. Kalaat mo't nga mina na kimapsutak. Bakit ka talagan? Ha? Ti kuna na nakasigurado no alaon na ni nanang ije balay da. Bayan nyo, no iyawid da ni Apong nanang. Di ka man makinagawin. Day wine! Ukwa na laon ni nanang. Takukwak mo't ti balay ni nanang. Anya, ay, saan ka di akas tananang? No kaya't yaw, kasarita yung to ni Apong. Tadwa kayaw apang tedan na iti balay na. Tapagguduan nyo ko ni Uncle Simon. Ay saan? Siyak laeng timang tawid iti dayjay. Bak nang mo't laeng dayjay nga uli tugmaw. Sige, mapana kay balay ni nanang. Tainak itrangka. Kino nakatrangkan? Intrangkan ni Uncle. Ay kasukatak at itidakdakkel ti tulbek na. Tapno awan ti sabali ang makalukat. Siyak laeng. Ay, anak ko. Nagtapasama ka na Apong Yaw. Ang masagsangitam. Tasayata si Mang Pad gayon tatang. Natayan ni Apong. Saanan nga gangangas. Anya, nanang. Ay. Maya! Ay! Anya jay inya, wag mau ije kasinsin mau. Naan ano ni Apong Yaw? Natayan, Auntie. Anya! Ay! Ay na! Nanang kuya! Apay gay! Alinibasan da kami! Apay ay na! Di mo man laimbagamay no asino kada kami kan ni Simon timang tawid itinapanawam abalay mo. Ay! Siyak ka daw. Naglaing kan! Apay, ada kasuratam amang ipanagnag asikati mang tawid itinajay. Automatic asyak balay ko tinakagsatan ti angis na. Kansak ti buridak nga anak na. Ay, sana mabalinti kasta nga ibagbagam. Ha? Aglini pa talang agkapsatan no kasta kasimon. Ha? Tatang, Auntie, husto ko man. Hey. Di kay agapay ti sango ti bangkay ni Apong. Pag-aasiyo.
Ilakaw ti balay ni Apong yaw. Tapno awan apalan jay Uncle Mau. No ila ko yaw. Pagkuduan niyo ti mapaglakwan nanang. Anay, tanababa ng mula nga amang jay kabsat ko ngam siya. Ad-adaw ti anak na amang tulong kan kwa na. Siya ngay, may sa ti anak ko, si Kalaeng. Nanang. Naala kaun ti papeles ti daga ni nanang. Isu nga awanan ti maaramidan ni Uncle Mau. Ako matalaga dahi dyan nga antay. Inla ko nakindin dyan balay dahi di Apong yaw. Ala, baybayan yun, tatang. Sana bale. Ta saan kayo abaybayan? Adu kami nga anak yun, ang tulong kada kayo. Oh, nasakit nga ron na akam ko kaniyan ti yaw. Punasin nyo day ta, sakit tinakan nyo, tatang. Ito julatan ka ni auntie day jay. Kanya pa ilat sapsapulin nyo, aya? Kat binulan mo at nga ikanda kayo iti allowance yo. Nakaw. Tatang, baybayan yun day jay. Ito julatan ka ni auntie. Kandi kay agimula iti sakit tinakam iti kabsat yo. Taawan maganap yo iti dayta. Nanang, rumbeng la pagbingayan nyo kani ang... Saan nga raw? Abay, di ka makaaawat, Arnel, Kitaan nyo. Di na kay kasarsaritan ni Uncle. May ramramo nakpaya na mismisuutan na no kwa. Umadaw tan dito. Tapno maliklikak jay kabsat ko. Anya, papanantay ko ma. Ada nakita ka a house and lot. Isunalaeng taadayo dito'y dayjay gatanga ka balay. Anya, ay, jak mabalinti pumanaw dito ya. Ta dito iti ayan ti trabaho nanang. Makaamo ka no agbati ka dito'y. Basta siya. Umakaraktaw ni ti pagnaidan intun magatang ko jay ilaklako da abalay kanya. Ipatawid kun ka to'y balay. Tabangan no madamdama mga sawa kamutay. Kaya ti makikabalay iti agbali na manugang ka. Iswa lumasin na ka ni ti pagnaidan. Okay, aking balay nga rod itigatangan nyo ngay. Am-amaw ni kumarek ti aking balay. Mapan ka binta, tay nakbayadan ang ti balay. O anya ngay maray, mapantan. Wan, itaypay ang nakarubuatak. Si kalat ururaya kun maray. Nala, mapantang arudan. Agkumyutan. Iplit siya nakatawan kwarta. Ay, wan. Ay, danag mo na ya. Kat, anya ngay, nakasaritam ti aking balay. Imbagam, mapanta ita-ijay. Wen, inawagan jay kumarik. Tajay kumarik tadakuntak na kunkwana. Aya, kunakman no am-amom di agilaklakaw iti balay. Saan? Am-amo ni kumarik. Ngam siyak jak am-amo. Ang busy jay kumarik. Iso asyak laangan ti mangkuyog kan ka. Amutang araw ti papapananta maray. Wen maray. Inted jay kumarik ta adres sa papananta. Ay na, nagpintas dito'y maray. Nalawat arubayan. Kanawan karubam dito'y. Tapasig magayam a for sale dagita babalay ti karubam. Huwag nga rod maray. Ay, no, adala ko makwarta. Gatangag amin dagitan, maray. Wen nga rod amare. Mom, kastoy ti arapaap ko apagyanan, maray. Isu na lang takaslan na baba dito abanda. Okay lang daytan, maray. Sana problema. Masino nga ti kadwam tungag na dito'y maray. Ay, awan may sak, maray. Umay kanto agpaspasyar No, kaya mo ti agbakasyon, may kanto lata, maray. Sapay ko ma, taibak nang nadayjay ngay naguman na. Tatang, agsasao kayo man ang nagmaymaysa. Hey, malaglagip ko nga raon. Tinaramid di kabsakaw. Sapay ko ma, taibak nang na kung kunak. Ay naapo, dayta kay manan. Lipatin yung dayjay kunak lang nga roden. Ato iti kwartayo. Inted dagaret. Sindi kun joy dayta. Kun dayto'y matitid ko para kada kayo. Ay, kaya manak manan Nawanan yaman na tatang. Inkay kitig pa siya. La,
rumor kayo, tayin kay agpapukis. Ag-shopping, kan mangan kayo itiruan. Tapno, mayaw-awan nyo man, di pampanunutin nyo, tata. Laban nga rod. Ilibrik mamba nga rod ti kumparek. Ting kami man mang restaurant. Hello, Maray. Kaano nga agpasyar ka dito'y balay ko? Umay ka agbakasyonin tapno adda kadwak. Hello, Mare. Into na da kwarta ka. Umayak to. Ay, umay ka din, Maray. Sukataktaw na ita playtime. May kawak dito itawan kadwak. Di mo makaumay ti anak ka ta. Makumikom iti trabaho na. Sige nga, Rob. Basta sukatan ti playtek. Maray. Wan, Maray. Basta umay ka, taag bakasyon ka dito'y kabarbaraw abalay ka. Ay, bagta nakasangput ka. Sabay nga nagtudaw, Maray. Ay, wan nga rod Sapay adda mapag naman ni DJ Kalsada. Awampay balon ko apayong. Mabasa ako man. Hala, ginanakan, Maray. Mangantan intong madamdama. Ano nga aldaw mo ngay dito, Maray? Di uray makalawas no isaw. Basta anusan nakapakanan na. Ay na, awan problema iti dayta, Maray. Mabalain. Mare Karya, agring ka. Maray, Ay, apay, Maray. kita manay. Nalayos na matan. Ay, alalahawon nga pa isaw. Dandani mo madano ng tinanong to'y kama. Ala, Diyos ko. Bumanguntan, Mare, tanay malayusan. Ay, saw. Agbakwit talangan. Ay, wun, Maray. Hello, Nanang. Kumusta kayo ditan? Ay na, anak ko nalayusa ditoy. Nagbakwit akaon. Patingga-tinggit mo tanti danaw medya balay ka. Ay nawanay. Nadadaalan na kitay kabarbaro aref ko. Kitay daklativay. Kan dagitay paglutwak. Sabay dinginain. Kan hulugan namin dagitay anak ko. Ay. Anya, apay nga analayos kayo? Sigun ka dagiti asidag iti dayjay ang lugar. Isugaya mapimadaw dagiti kakaaru makijay. Tasigudan amalay layos ijay abanda. Idapaw da mo amaw kasta anak kaw. No amok lakas jay jak kumaginagatang dayjay na balay. Sayang tinaigatang ko ijay anak kaw. Sige, umayak dita, paman nga sarding tito daw. Tagaawid kayo paila ditoy. Kamagais, gatanga mong di balay kaw ijay lowlan. Ay sana, manang. Jak ka sa pulan daytan, adan balay kaw. Aday, bintas mo tuntoy balay baw. Ewan pinapintas na giti anak kaw. Sika ngay, damag kaw, nalayos ka kanaw. Ay, hawin nga raw, nailaw anak ang naggatang iti dayjay. Ay, ilaklakaw, maawa mo manggatang. Sayang tinggatang ko iti dayjay. Wala kayo ilakom lata Adan tulata siguro maggatang. No ilakok iti nalaka. Dapay siguro namnama malakok dayjay. Hayan yan. Sayang tinaygatang ijay. Suray kabagay. Inaguman ka. Binukbukodak tinaglakwan iti balay day dinanang. Nalabay karma kanyak day tayo napasamak kabagis ka. Mala, napakawan kan kabagis. Aklunak ngay di damaw, nagsakit tinakam ka. Agamita, sanain. Tanaamiris ka nga oray siyak. Nagbalinak mo't agam road. Tapi nagintirisak editi balay day dinanang. Isuali paten tanday ta. Napakawan kan. Ay, agihaman na kabagay.
Naurnos mi metlaang ti amin kada kami iti kapsat ko kat mayatan tilinangan mi. Katimat balay ang nagatang ko, inlako kon itinalaka, tadyak metlaang mapagnumaran. Kat tinaglakwak, nagbingayan mi iti kapsat ko. Alakastan, pipagayam mo, karya. Alagagayam, ditan tinagpatinggan ti pakasaritaan ni Pagayam Karya. In your nose para iti script kan iti drama ti Pagayam Eugenia Almoite. Agyaman kami manen. God bless, iti tunggal maysa. Biyag ti tao. Rufa, italag kon ti anak ko kan ka. Di mo ko mabaybayaan ni Celine. Wala nang. Di mo pa katanagan ti anak mo. Tanatalgad iti si idong ko. Agyaman na kading ko. Umadanin ti apit ko. Marikrik nakdayta. Nakapsuta kon. Jakon makapangan. Sana na sumurak ti taraon kanyak. Alaan na kon ni Apo. Manang, Di mo ko mabaybayaan ti anak ko, ading ko. Day talaang ti ipagpakaasikan ka. Celine, agaukan tamangantan. Ninanang ngay, auntie. Mangan ka di matan? Saan na makapangan ni nanang mo? Mala, agaukan. Inak kumapaikan iti danom ni nanang. Uray uminom laangan iti danom no saan ang makapangan. Oh, sige, sige. Agawa ang mirod, tani. Mabisina kon. Nanay ko! Huh? Pingatan. Celine? Celine, apa yan? Ninanang, auntie. Saan nga gangagas? Ha? Manang? Manang ko! Rabiin Celine, turog kan. Naitabo na ni nanang mo. At lunan tayon tinapagting niya. Wanyang hon. Talaga akas ta. Nadaan mo't nga rod itinadagsan na sakit. Awanan ti inak, auntie. Tipat-pat gakunay nga ina. Ala, talaga akas ta. Mapantayo amin dita. Matay tayo amin. Saan tayo laing nga agigitan? Ada umun-una, ada mo't maudi. Kasa na bale? Taadak nga antim. Imbilin na katiinam kanya. Iso, di ka baybayan? Agyaman ak, auntie. Basta agsingsingpot ka, ha? Diyak kaya ti sukit. Masapo na surutom amin apagayata. Nawata? Wan, auntie. Celine, humwara ka. Kaya tamangan numarabya na ka sumangpet. Agluto kanto ni ti kanamuan. Wan, auntie. Ngam, papanan nyo ka di. Nakagsapuli di pagsayaatan. O sige, mapanakon. Anya ngay Rofa. Adda na sa pulam, agtrabaho itiklam. Ay, awan pa'y nga Rodjelo. Awan mo't mayat ka dagiti inawis ko. Inufaran ko may tidakil agatad, Ti dalat takayat. Siyak nga minin, Anya? Ay na, bumakit ka na balasang. Kumulbet kan. Sana na mabalintan Danda na ag-expire kan. Ay, unay mo ti kasta pa nagsasaumon, Chelo. Tawan ko lang ti bumakbakatan niya. Ngam nuti lang saan pa'y amadlaw? Kan nalaingak nagsala. Ay na, madlawan iti rupam ti panagbakit mo. Iso adi mo ipilit ti bagim nga agtrabaho itiklam. Iso pasensya wan. No ada may rekomendam nga ubing, ada komisyon mo. Ha?
Madungay? Basta adda nga rod. Iso alala ingam ti agsapol ti agtrabaho iti klabwan. Jay ubing, sexy, kanapintas. Ha? Apay akit kitaan na kanti. Pababa pa nga to ti panangkitam kanyak. Mapintas ka, Silin. Kan mayat ti sukog ti pamagin. Ha? Amo, mawan kwarta kapag enroll mo iti koleyo. Iso nga, agtrabaho ka pa ilaan. Ha? Adda nga ta mangawat kanya kiti trabaho, anti. Ada, Silin. Irekomenda ka iti gayem ko. Anya ngay at trabaho, anti. Restaurant di pagtrabahuhan. Agbalin ka a waitress, kaanakan. Diyak lang pag-arop nga da napintas aka anak ka, Rofa. Sino pa'y kumati timmawidan na no saan asyak nganti na. Matayumat Agong langan kat agduman, Tas tama tantikutis, Ay, iha, anyam nagan mo, Silin, tata. Desidido ka nga trabaho? Diyak pa'y kabisado ti aramidak, tata. Ay, di ka madanagan. Isuro kanto. Dahil ito iti ibadong, Silin. Ingkan agsukat iti dressing room. Ha? Ay, anya day taabado. Nagkiting mat. Diyak kaya ti kasta, tata. Diyak agbadbado iti kasta. Lalaki din. Mayroon kanto. Ingkag sukatan. Wah. Ano sangitan nga Alan. Ay, mayroon kanto. Gagangay lang iti damo ti kasta. Di kag danag. Tayin to nagawid ka. Adon to ti kwartam. Silin, ayan tinatgadam idirabi Adtoy, anti. Oh, nakaado ka Ada amin nandito Wen, anti. Apay ngagsangit ka nga Diyak kaya tandag trabaho, Jay. Agsapula kiti sa balya pagtrabaho, kanti. Sana mabalin? May mayat ijahin, tadakdakil ti sweldom. Mabiit ka makaurnong no ijay ti pagtrabahuam. Basta itin mo amin kanyak ati matgadam. Tasyak ti mangidulin. Tano makaurnong ta, aginrol kan iti koleyo. Basta diyak kaya ti jayin, anti. Silin, saan anatangken ti ulom? Dinakpagunten! Sa baliak na makaungutak silin ha. Ha! Tandaan am dayta! Itulog ka nga gawid, Silin. Ha? Saanan, sir? Ado ti taksi apagluganak nga agawid. Basta itulog kan. Sana bali, tapaawid akmatan. Sige, makaamu kayo, sir. Sige, dituya kun, sir. Kat agyaman ak iti panang itulod mo kanyak. Itulog ka naging gadita balayo. Ay, saan? Agungot nga antik. Istrikto nga min nga antik. Di ka madanagan. Siyak ti makamu iti ikit mo. Yan may sa kayat ko ang makasarita ni Antim. Anti, anya ka diti nagsarsaritaan nyo iti customer ko anang itulod kanyak. Nagbayag ngamin ti pa nagsarsarita yo. Nagdamdamak, may ipapankin ka. Kaya't nakakanwa tulungan. O di mo kaya't mo ti makaadal? Ha? Uwan, anti. Ano kasta nga rod? Awaten ta ti jaya na at tulong. Pagadalon na ka. Sumurot ka kenkwana. Ta i-shoulder na amin pati pag naidam. Ay, diyak kaya ti pumanaw dito anti. Na, anyat kay kayat mo? Agtrabaho ijay club? Wenno ag-eskwela? Ag-eskwela, anti. Ngamjak kaya ti pumanaw ditoy. Amom, saan nakaatulungan ni Jerry no di ka sumurot ken kuana? Di ka madanagan, tanasingpot da di ataw.
Ngam, dita pa yung nayama mo day dya atawan, ti. Kaya po, madlaw mo ta nasingpet. Kan managtulong. Ta inik kan nakpayadagos iti kwarta. Tulong na kanu kadata. Malala, isaganam ti bagim. Taaddan mang paadal ken ka, silin. Di kagbabayin kanyak silin. Ibilang nakamanong mo. Sir, Manong, kunam kanyak. Tudwa kami iti babaunan dito balay. Agsingsingpot ka wen? Agadal kanto na imbag. Tano makatulpos ka, uray agawit kanto ni balay yo. Ala, umay kan, taitulod ka iti agbalin na silid mo. kasla na singpot-mot ni Manong Jerry. Sa anak siguro ang nagkamali iti desisyon. Sa bagay, may mayatan dito'y ngam ijay club. Sabay lang ko mga rod na matuloy ko ti arapaap ko. Babaan ka ni Manong Jerry. Oh, ato yung tibayad, tinlakom abag, Jello. Ay, talagang ado ti kwartam itarufa. Apay, nangalam iti kwartam. Ay, kad, nadiskarte akmut, ah? Apay, si kalaang ayat, da kwartana, Jello. Agdan sa sugar daddy, Ay, ano ang sugar daddy nga ipagbagamot? Awan. O, ala kitin. Awatin mo, to'y bayad ko. Tapno mausar ko matan, ti bag mo. O nya, naka-enroll ka, Silin. Uwan, Manong. At kumusta? Magusto kami ti pagadala na nag-enrollam. Medyo maikawaak. Awan na mamuki jay ngam okay laang. May ruamak to. Basta agsingsingpot ka ka na yun, ha? Agtulnog ka kanya. Kadi naktubtog nga rin iti kayat ko, okay? Uwan, Manong Jerry. Ala, ikaw agdigusan. Ha? Nagdigo sa kitayan, Manong. Sakbay arimwarak. Agdigos ka man na tapno presko ti panaturog mo ito madamdama. Siyempre, naglingling-et ka arimwar. Saan? Ha? Ala, ingkag showerin. Tapno mapreskuan ka. Adda ka di ibaga, Manong Jerry. Apay aya masapul nga itrangkam ti ridaw ti silid mo silin. Ala, pastrakan na. Apay ka di, Manong. Dito ya ka maturog. Anya? Apay nga Di yan. matimbagakan ka nga agtulnog ka kanayon kanyak. Tapno maragpat mo ti arapaap mo. Di ka nagkadkad silin. Nabayagan nga gayatakan ka. Sikat ti arapaap ko nga sawagan. Mala, mangan kan, balasan ko. Tatlo saan ka amana daw ije pagadalan niyo, wine. Uwan, Nana. Na, apay, nagsangit ka idi rabi ay, anya. Nangigaw, di pa nagsangit mo. Kan limtag dagita matam. Awan day jay, Nana. Alala, jakun agdamag. Tamuklatan nga da pagdaldala na balasan ko. Taab-abu ko ni Jerry. Anyat kaya tiyo asawan, Nana. Madamag kumanlaang balasan ko. Anyat relasyon yaw ka ni Sir Jerry. Madlaw na singpot kayo, Nana. Isungag talagak kada kayo. Idida mo. Nakuna na atulungan na ka makaadal. Ngamtsak laing pagarup nga dagayam sukat dayta pa ng tulong na kanyak, Nana. Ay, abuklatan, nakasta titurong na. Hindi inyam ambo nakakanyak. Nakuna na, akayat nakaatulungan. Pinagnaid na ka dito balay na. Agam abuklatan, nakasta titurong na. Nana. Saan panagpadakis iti amok balasang ko? Agam, saan laang asika tinultulungan na? Adon tiinsangsangput na dito'y balay na tinultulungan. Pagadalon na, ken agbalimuten ang asawa na. Agam, awan nagbayag kadakwada.
Di mo ipagpagakan ko na daytoy Ta, kaasi akto man na pagsasawan na. Ibagbagak laeng mo't ti agpaisaw balasang ko. Bareng sikan ti agbayag iti dun na ni Sir Jerry. Sikan ti pakasaran na. Apa yan naladaw ka nagkawin? Na-traffic hack, Jerry. Jerry, Ulbul ka! pudno ti bagbagak. Tay ko nam kiti, ang dalalakim. Sana pudno dayta, awan lalaki. Ada! Madipo dita, di kan makaruar diti balay. Kat agikat kabutan nga eskwela. Anya? Hello, Celine. Happy nga mawag ka, Auntie, di nga kaya taparwaran ni Jerry dito balay na. Pinagsardan na kung nga giskwela. Anya? Apay ka no? Ada sa bali a plano na kanya, Auntie. Iso kayat nakatulungan. Ginundawayan na. Oh, ala, sana bali at tabak na. San ka nga, grigat iti sidong na? Diyak kayata dito, Auntie. Ang kabil ni Jerry. Basit lati na magustuhan kanya, kabilan na kadagos. Ay, di ka nga min agsuksukir ken kwa na Di mo aramidin ti di na kayat. Yapo, agsingsingput ka nga min, Celine. Adit, narnakanan ni Jerry. Ag inayad ka bumangon. Tarumwara kon ditoy. Jakon alaan dagiti kawas ko. Tamangan numalukag da iti atao. Tiwalit kan cellphone ko latan ti alaak. Diyos ko, tulungan na ko ma. Yadayo nakiti da ito yung tao. Agyaman nakapanawak matlangan iti da iti abalay. Diyak ka mo sa dino ti papanakitan. Diyak mat kaya tagawid iti balay ni auntie. Tawan matlaang patagkukan kwa na. Kanayon nakbat nga ipasubo. Iso na sa isayaan no diyak lang nga nagpakpakita kan kwa na. No si bibiyag pa'y kumatinak. Saan siguro akas ti kasasaad ko ita? Awanan. Nadadaanan ti masakbayak. Diyos ko. Tulungan na kuma. Sikan ti pangital ka kiti amin. Di na kumabaybayan. Si kalangan ti amo kapag kaptan kan pagsanggira kita. Diyos ko.